Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka nato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Padre Lloyd Galion. Hinaot ko nga nakas may panglawas karon ug salamat sa imong mapadayunon, mahugihon nga batasan sa pagpadayon sa atong panag-uban. Og malagi ni atong mga milabay nga panag-uban naton, isgutan nato ang atong kontribusyon alang sa kayuhan sa atong panggobyerno. Og karon lain usab ang atong isgutan, may tungod usab kini sa praktikal nga resulta sa kahibalo nga si Kristo mobalik pag-usab. Ato kining mabasa sa Roma 13 11 ngadto sa 14. Akong basahon ang kasulatan matud pa nasayod kamo unsa nang takna karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata kay mas duol na karon ang atong kalawasan kaysa pagsugod sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabihon ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta mga buhat nga iyas kangitngit, isulob ta ang armadura ingon nga sundalo sa iyang kahayag. Magbinutan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga naa sa kahayag. Dili sa hilabihang paghudyaka o paghubog-hubog ni pakighilawas o sa kalawayan, ni sa pakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunuwa isulob ang Ginoong Hesukristo ingon nga armadura ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Okay, no? Moto ang pulong sa Dios ug ato kini isaysay. Sa atong pagsaysay igsoon, atong hibalan nga nahisgutan ni Apostol ang iyahang sulat ngadto sa iglesia sa Roma, ang mahitungod na sa mga naghulat sa dili mapuggang pagbalik sa atong Ginoo. Ang mga magtutuo na sayod sa mga sinyalis sa katapusang mga adlaw ug ang gigikanan sa gahom sa espiritu sa Antikristo sa Roma nga si Caesar, gilauman nila nga mahimayaong pag-abot sa anak sa Dios ug sa ilang pagkayab ngadto sa langit ng puloy-anan. Ang atong apostol naghangyo sa mga sumusunod ni Kristo nga magmadasigon aron maila nila ang estado sa ilang espirituhanong pagkinabuhi ug pag-ila sa kumpletong kalawasan nga nagsugod-sulod kanato uban sa pagpuyo sa balang espiritu isip garantiya sa atong kalawasan. Iyang gipahinumdom nga kini bang pag dili kapugan nga pagbalik, no, nga bistihan kita sa hingpit sa iyang gahom, sa iyang himaya ug kaluoy. Ang kagabihon sa kalibutan duol na matapos ug ang banag-banag sa abot no sa bagong adlaw kansang kahayag nagdanag niining tanan giila ni Pablo ang atong pagkinabuhi usa ka pagpangandam, no, alang sa pagtungha sa way katapusan nga panahon ug gipakita ang paghiusa sa amahan anak diya sa gahom sa balang espiritu. Tungod niini ang kahibalo sa apostol lagiyon, isalikway ang buhat sa kangitngit ug isulob ang armadura sa kahayag. Ayaw pagpakasala, isulob ang kinayahan ni Kristo diya sa gahom sa espiritu. Kini ang pagpukaw, no, nagpasabot sa paglikay sa tao sa buhat sa kangitngit. O ang ebanghelyo, ang bunga sa balang espiritu makita sa atong kinabuhi bisan sa atong mga pagsulay. Nasayran ni Pablo nga kinabuhi sa mga taong wala makaila sa Dios, ulipon, no, sa kagwalingong kagustuhan, kaulag nga sasama sa hayop, nagkinabuhi sa unod-nong tinguha sama sa pagbusog sa ilang tiyan, paghubog-hubog, pagpatuyang sa gusto bisan sa kinayahang puno sa kasuko, kasina ug kayugot. Dili kini tinuod kung dili tinuod ang gugma kung walay Ginoo. Gawas niini ang pagbati, gamhanan kung gamhan sa daotang hugaw ug tig-ah. Ang nagtinguha lamang sa kagalingon, abusado sa kahuyang sa uban pabor kaniya. Mo ni maigso ng ulagway sa atong kalibutan nga gipuy-an karon, no? Pangutan-on ko ikaw igsoon, naa ka ba kang Kristo o naa ka sa imong kagulingong kagustuhan? Mo na yung mga pangutana karon nina. Gihatagan ka ba o kagawasan ni Jesus sa pagmahitas? Gitagaan ka ba niya kagawasan, no? Gikan sa pagkamahipatis on o hakog sa bahandi ug unod nung kauwag.
ang pakigabugno tali sa espiritong unod naa sa atong palibot, no? Daotang una-huna mo ini hinungdan nga ang Ginoo mubalik gayon, no? Pagpangandam ginis pagbalik sa Ginoo nga dunang gitay pagpakigbugno sa unod. Tungod niini ang apostol nag-awhag sa mga Kristohanon sa pagsulob sa armadura sa espiritu, dili alang sa pagigbugno sa mga kaaway apan sa pagbatok sa mga tentasyon sa unod nung kaulag o puno sa gugma o pagkabalaan niya ni Kristo. Makampo tayo soon, langit nun gamahan, giila na mo ang imong kagamhanan tungod kay dako ang buhat nga gihimo sa anak nga si Jesus na mao ang kinabuhi. Tabangi kami sa pagkinabuhi diha kang Kristo pinagi sa imong balang espiritu. Aron ugtanon kami sa pagtuo o andam sa pagbalik ni Kristo ang among manluluwas o Ginoo sa tanan. Amen. Nunay pangutana, unsa ang kinaiyahan kung unsa ang mga kinaiyahan, no, nga maghatod kanato sa kahibalo sa dili mapunggang pagbalik ni Hesukristo. Salamat. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.